Karong sa gunson ang ulan ug baha, subling nagpaymangno ang Department of Health 11 batok sa sakit nga leptospirosis. Sa pahayag sa DOH-11 sa GMA Superradyo Davao, gipaymangnuan niini ang katawhan sa peligro sa sakit nga leptospirosis nga hatod sa baha. Sumala sa DOH nga ang leptospirosis makuha gikan sa kagaw sa hugaw sa mga mananap sama sa ilaga, baboy, iro ug uban pa nga makakontamina sa yuta ug tubig. Ang maong kagaw posibleng musulod sa lawas sa tao pinaagi sa mata, ilong, baba ug sa mga samad-samad sa lawas. Ilabi na kung musuong sa tubig baha. Pipila sa mga sintomas niini ang kalintura, pagsakit sa ulo ug sa kalawasan, pagpangurog, pagpula sa mata, pagyelo sa panit, pagkalibanga ug pagpantal-pantal. Busa mas maayo ang sayong pagpa-check up sa mga health centers aron mahatagan og saktong tambal sa leptospirosis aron malikayan ang sakit, likayan ang pagligo o paghumol sa tubig baha.